Hi guys! Hi mga lods! Tanawa lang agi oh. O diba? Grabe. Kailangan mo nang ubusin lang nganim. Sakit nila na ubos mga pulot. Tadi kailan nila nga diri eh. Mauni ilang kutangan sa manok guys. Kanyo? Ano nila isold sa crates ang ilang manok. Tapos mauni ilang agi karon. Mo niya kumbatihon na pod ron. Kaya ako raman usa diri god. Ako ra usa guys tapos tughang tao. Gusto na ko pagkuan kanang lihok. Pero okay ra eh. Ano na ko ani. Sabay di lang ngamon. Nga kakalat ba nila? Sobrang kalat guys. Tapos sila ay maagang nalasing kasi maaga sila nag-umpisa. Yun. Lasing na. Tapos daming kalat eh. Di ko makalakaw. Unsa ang paglakaw na ani ron? Tingani ka wanon. Tapos wa ko'y masakyan. Tapos maglakaw ko. Saan na lang ninaho ron. Unya, usa pa ani. Usa pa jud sa kakuanan. Natuog pa si Dodong. May magbanta sa tindahan. Anak. Ano guys. Ano itong panpapel diri oh. Pero di man ni pirmi. Kaya tagsara man sila. Ani. Kay sa osta kabuan. Kausara mag-harvest. Itong ano dito oh. Kita mo to. Kato mo ni nag-harvest di ka na oh. Kana. Mao na ni nag-harvest. Kana. Kato ka ni nagwa ko kamonggay das kilid. Mao na ang giingon nag-harvest. Mao na guys. So karon dinhi plus ilang kalat. Ini ako, unsa nang oras ako kadungag. Ako magsaing guys. Kay kuan. Pero nang laban ako. Nakalaban ako sa mga puti. Sayo mo ta ko ning mata kay daghan nagpaluto og kuan, pasit kanton. Paluto og kanton sa atubangan sa likod itlog. Oh. Apon lang mahurot. Ana sila. Tapos nahubog na nangatog na. Diba? Maorto guys. Bye-bye kita pa koy. Ay, napakoy puson sa likod guys. Red horse gyapon dito. Sa likod. Maning bye-bye.